Uy, buying ano, wala mo ka nagmas. Wa ko nahadlok og COVID kay isog ko. Uy, dakpon ba ang walay mas? Wa ko nahadlok. Ano dyan ka, madakpon dyan ka. I don't care. Meanwhile, Naunsa man siya, sige gubo. Okay lang ka, Brad. Ako'y kalentora og ubo. Naunsa man ko. Ubanon kita sa doktor. Morning, Dok. Kaya akong nagsakit. Ato siyang iswat. Ayaw lihok, sir, ha? Sir, ayaw lihok, sir, ha? the next day, meanwhile, Dok, naunsa na ko, amigo, Dok. Positive siya sa COVID, tapos ikaw, i-quarantine ka kay nag-uban mo. Dapat mag-face mask pag mugawas o balay. Dapat mag-face shield pag muadkit mo. Dapat maghugas og kamot permanente. Maayo magpuyo sa balay. Gamit og alcohol. Pagpa-check up kung magsakit.